So hello, what's up mga kaidol na nasa taderino. Shout out ko sa tanang followers nako. Ug dili gumikan ninyo wa taderon, no? Nagpasalamat ko ninyo sa inyong pagsuporta diri nako. Salamat kay ninyo tanan kay gumikan ninyo, nailado ko, gumikan sa inyong mga pag-share ana. Nagpasalamat sad ko. Nalang ko'y hangyo ninyo ba, no? Kay sa tinuod lang, no, daghan jud ngayo og GCash nako, daghan na ngayo og tabang nako. Pero ang uban gitabangan ako, gitagalan ko mga GCash, pero ang uban nga niagi na ko og mga scam ba. Kay gumika ni send sila og picture nako nga mao ni nya ni send ko og GCash, paghiman gi-block ko. Dito ko na realize nga scam gyud ito, no. So katong mga nangay na og GCash di ano, atang-atang lang mo kay muhatag gyud ta og naa gyud ta, no. Pero karon hangyo lang nako ninyo, no, kay diri gud sa Facebook gud sa tinuod lang naam gyud tay income diri sa Facebook. Pero sa karon nga tuig gagmay na kay siya income ba, amot lang ka unsay patakaran sa Facebook ana ba. So naalang ko'y hangyo ninyo nga gamay ra jud kay hangyo nako nga pwede ra mo nga adto na lang sa akong YouTube channel. Dito kay akong plano nga to sa akong YouTube channel is kung kato sa mo income kay dagko man to sa income dito sa YouTube, kato nga income sa YouTube mao to itabang na to sa katong mga tao nga nanginahanglan ba. So ang katong sweldo na to sa YouTube is ihatag na to diri sa mga tao nga nanginahanglan, is ngay og GCash nga mga importante kay ba nga mga plitono nila. So mao ra kong hangyo ninyo nga kung mahimo adto lang mo sa kong YouTube channel, pa-support lang ko sa kong YouTube channel. Sa tinuod lang naka-income nang ko sa kong YouTube channel, tagtao na ng YouTube channel nako, pero need siya og kanang kuan ba mga subscriber. Kay dili magud tanang tawo nga magtan-aw sa YouTube kay kuan kayo kanang tuyoon kayo nga mo search pa ka ana for kanis Facebook god is dali ra, pero kuan man kanang gamay ra kay income ba. So hangyo lang ako niya ug ayaw kalimot sa pag-share sa akong video diri para daghan patang matabangan. Ug salamat sa iyong pag-share ha. Gumikan sa iyong pag-share, sa pag-subscribe nako or sa pag-follow sa akong Facebook page. Dako kay nagtabang diri nako. So sa katong mga nangaytabang nako, namandam lang mo diha kay muhatag gyud ta og naa gyud ta, no. Muhatag gyud ta. So hangyo lang nako sa tanang followers nako nga tabangi sad ko ninyo og sa pag-share sa akong mga video, sa pag-like ana, og hinaot pa unta nga maabot mo sa akong YouTube channel para matagaan na to ang mga tao nga nanginahanglan ba. So mao ra to mga ka-idolo, suportae ko ninyo unya ang income na to sa YouTube atong itabang sa mga pobre. So mao na to mga ka-idol, i-share ang atong video para daghan patang matabangan mga idol. Thank you mga ka-idol.